Tiil. Dak lola. Tay isa itong panghiluan nagbutan kanina bara ang ako lolo manong kana manong kare along Felix Mande nanay tumad din nanay karon Sumad man sa mga ang lola lang guys, ang mga lola. Guys, Happy birthday Mama Mire, karon Mori yung mula. Itaga, gibe. Hindi kay ako. pinanggahan dito na sila so na manggi ilang tupihan ag mga apo. mga apo nang masakit ana di magpabaya Lord. Oh, giganig gid ani. Ikag stick seruan giganig ni dag. Guna guys. Gigising Awa oh. bakod mo. Ang gasolina kahiwa mo guys, sa gasolina ani kaduwa. Oy, gigitik ko na song kilo na gigitik. Tapos nung mga isang ilog. Uy. Sige, uy na mo. May. Basta ter tanduay ang ter mo. Uy, na wala ka ba nang ibutag ang motoryo kan? Ora. Adera. talaga gusto nila long kaya nako ano Dan. dangog Pangalan sa mahal sa anak ko sa Espiritu. jara long kay mga di sa ta Lord, pinantin ka ko sa among mga kaaway, bawin mo kami bilang Diyos na ng pangalan sa mahal sa anak sa Espiritu Santo. Ikaw Diyos ko, na ginalsog na ako sa kamang nasalangatan na lagi mo ko kanina, lagi ko na kanang Diyos ko. Nagtuyo na ako, nalili na makasala pag-usap kung ikaw ko lang na mga sala kumatanan Diyos. Nagtuyo mo na ako, panagod mo na mga sala kumatanan. Dihapon, Amen, Jesus. Umatamis uyamot na Jesus. umatam isyamot ni Jesus naglansong ka na ng cross ikaw man ang mahal Gamitan mo ka na ako, ang ginunda kong kanuoy, kay ako, ang kanamayon, kay iloon, makasasala. Tungod sa imong santos riyamot, magpasakit, awa, nga akong kalag sa mga mata, nga mahinuklogon. Ug ang tanang mga kalag sa pagbaturyo, tungod sa mga kasakit o kapaitan. Sa imong Diyos nun, nga inahan, nga maluluyon uyamot. Huwag dalang panan sa mga makasasala, tugutan mo ako sa kamatuod nga kasakit. Sa akong mga sala, ug luwason mo ang mga kalag sa purgatorio. Niadtong mga kasakit, tagaan mo sila sa himaya, nagbisaad mo kanila, makahulayan. Amen. Uy, mahuga. Orasyon sa ikasiyam ka adlaw. Ubang kaw nga mabangis nga giblihan mo ang kilid sa mamamawi nga patay na. O pagkatamis o pagkamahigugmaon mo kanako, giblihan mo ako sa puwerta sa sudlanan nga masayon. Sa matamis iyamot nga kasing-kasing ni Jesus. O kasing-kasing ni Jesus o kasing-kasing ni Maria nga gisamaran ni adtong makahadlok nga bangkaw. Kita nga akong kasing-kasing ug iipon sa inyong kasing-kasing. Aron mahimo unta nga usa ka kasing-kasing nga maligdong. Usa ka kasing-kasing nga mapausanon. Usa ka kasing-kasing nga matunaw unta sa gugma sa Dios ug sa isig ka tawo ug mahinuklogon. Kaayo sa mga kalag ug sa uban pang kinahanglan nga sa mga buhat magpahayag ako sa pagpahinuklog sa pagtan-aw kanina. Nasakit ako sa tibuok kong kasing-kasing matamis nga Jesus. Nagugma ko kanimo nga lipayon mo na ang mga kalag sa purgatorio nga nagapanghupaw. Na sila og dako sa pag-adto sa langit, lipayon mo na sila amahan sa kaluoy. O Diyos sa nga tanan nga kalipay tungod sa uyamot nga kasing-kasing ni Maria. Nga mao ikaw gihapon ang kalipay sa akong kasing-kasing. Nasakit ako ug nasakit pa sa pagtamay kanimo samtang nabuhi ako. Kay ikaw man ikaw gihapon ang Jesus sa akong kasing-kasing. Amen. Umayo nga Jesus sa hari sa himaya. Luwason mo ang mga kasakitan sa purgatorio, mga kalag sa mga minatay. Luwason mo sila Ginoo sa mga kaguon,
kasakit, Mga kasakit. gibati nila. Ang gibati nila. Tungod sa gibati mo, Tungod sa sa kalbaryo, gibati mo, sa sa kalbaryo. iyong masulubon, Sa mga masulubon nga nahan. busa sa pagtabang Busa sa pagtabang kanila. Iwala na mo kanimo. ang among Diyos mga ko. pag-ampo. Ang mga Mga pagpinitensya, pagpinitensya, pagpangupaw, uban sa pagpangupaw, usa nga tuod, nga Aban, sa pagluto na paghinusod. dawaton mo Ginoo. Dawaton mo Ginoo. Pag-ampo, Ang pag-ampo. Pagpabuti. Sa magalag kanghil. Nagitudlo mo. Nagitudlo mo sa sa mga pisyo. Madto na. Aron pagkuha sa mga kala. Nga bulahan. Dito sa pangitingitan. Sa kasubong. Sa mga kasakit. Magdala kanila. Ngadto. Sa kahayag. Sa himaya. Walay katapusan. Amen. Ay tao nga manggiluyan o among gilauman. Salamat po yan. Ay miagi na kami ni anang walong haluhaan ning tabang kami sa uban o kanamo ulay mo tabang dili ninyo hikalimtan nga ang magabalos babaslan. Salamat. Salamat po yan. Butan man kami sa kasakit nga daghanan sa kalayo nga masiga o dili gayon mapagnan kay gihuyop kanunay sa Dios mo nga pinaadman. Salamat. Ganito yan. Ama silang panabangan. Ang mga sanangyot ay amo nga gipasipagan sa walay pagtagambayog nga sa ingon nga batasan. Nahimo kaming takos ning amo nga puloy-anan. Salamat bilang ipo yan. Ama silang panabangan. Ang lima kabalatian nga dayan-dayan sa lawas ug gigamit sa tao sa iya kasalanan gisakit ug dako dinibalo sa kalipayan. Salamat. Bilang ipo yan. Ama silang Ang labing panabangan. dakong pag-antos niining pagkabutanga dili ang kasakitan kundi ang kalugay lamang sa pagatubang sa Dios na among gikahiglawan. Salamat. Bilang ipo yan. Ama silang panabangan. Kalimot nga walay ingon ang mga kaubanan na hiagom lamang sila sa among gikabudlayan sa wala nila'y pagpalandong sa ilang katigulangan. Salamat. Bilang ipo yan. Ama silang panabangan. Ang kaluoy nga buhat may among gikinahanglan sa pag-ampo ug sa misa inyo kaming kahalaran walay laing tambal Kristiyano niini nga kalisdanan. Salamat. Bilang ipo yan. Ama silang panabangan. Punong maning si Kristo nga ang langit nga dalan masigpit nga walay ingon ug sa tagsa nga gilaptan ang kaluoy kami ninyo kaysa Dios kamo babaslan. Salamat po yan. Ama silang panabangan. Ang inyo nga kinabuhi ingon ug hangin nga mawala ug ang kalipay sa yuta daw aso nga moagi lamang tumano ninyo ang kaluoy aron sa ulahi baslan. Salamat. Ay tao nga manggiluyan among gilauman. Aw di bisentin Yate Marfil, Orimos. Dios binilahi ko na por ito man sa dosis anak ko somos clemensiang form of mosquito nublaciones. Fratres profincos at infracciones de exorcico vacación Piatimario Center. Merhinin Presidente como Omnibus Santos Extraterrestre. Epidemics Consortium Perdinary Considas. Fidelium Dios Omnium Conditor et Redemptor Animabus Pamulurum Pamularum Tituarum Missionem Contorum Predipicatorum Otindum Hinchon Como Semper of Cabiran Pre Supplicationibus Consequantor Ibibis et Regnas in Secula Seculorum Amen. Matamis nga Jesus tungod sa pagtubos mo sa kalibutan nagpasakit ka sa krus. Nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapait uyamot ng mga kasakit luwason mo ang mga kalag sa purgatorio labi na sa kalag ni Clementina sa mga kasakitan nga giantos niya o papahulayon mo siya sa imong himaya nga walay katapusan. Amen. Ginoo kaluyan mo siya Jesucristo kaluyan mo siya Ginoo kaluyan mo siya Jesucristo danggon mo siya. Jesucristo Padaling hugan mo siya. Diyos nga man sa langit. kaluyan mo siya Kalian mo siya. Diyos nga anak na Diyos nga anak, nananubos sa kalibutan. Kalian mo Diyos nga siya. Espiritu Santo Kalian mo siya. Santos Diamos na Trinidad Kalian mo siya. Santa Maria Igampo mo siya. Santa nga Inahan sa Diyos Igampo mo siya. Santa nga Birhen sa mga Birhenes Igampo mo siya. Inahan ni Jesucristo Igampo mo siya. Inahan sa grasya nga Diyos no Igampo mo siya. Inahan nga putli uyamo Igampo mo siya. Inahan nga ulay kaayo Igampo mo siya. Inahan nga wala hilagti Igampo mo siya. Inahan nga walay sala Igampo mo siya. Inahan nga may gugmaon
Igampo mo siya. Inahan nga katingalahan. Igampo mo siya. Inahan sa mga iyong pagtambag. Igampo mo siya. Inahan sa mabubuhat sa kalibutan. Igampo mo siya. Inahan sa manunubos. Igampo mo siya. Berhen nga buutan o yamet. Igampo mo siya. Berhen nga tatos daigon. Igampo mo siya. Berhen nga makagagahon. Igampo mo siya. Berhen nga maluluyon. Igampo mo siya. Berhen nga maligon. Igampo mo siya. Salamin sa katarungan. Igampo mo siya. Puranan sa kaalam. Igampo mo siya. Panundan sa among kalipay. Igampo mo siya. Baso nga espirituhanon. Igampo mo siya. Baso nga halangdon. Igampo mo siya. Baso sa pagkadibutos nga masaulubo. Igampo mo siya. Pusa nga mistika. Igampo mo siya. Ni David. Igampo mo siya. Tipusa. Igampo mo Balay siya. nga bulawan. Igampo mo siya. Arka sa alyansa. Igampo mo siya. Ta sa langit. Igampo mo siya. Tuon sa kabuntagon. Igampo mo siya. Pay sa mga nanagsubo. Igampo mo siya. Habang sa mga Kristiyano. Igampo mo siya. Hari sa mga angheles. Igampo mo siya. Hari sa mga patriarkas. Igampo mo siya. Hari sa mga propetas. Igampo mo siya. Hari sa mga apostoles. Igampo mo siya. Hari sa mga martires. Igampo mo siya. Hari sa mga confessores. Igampo mo siya. Hari sa mga virgines. Igampo mo siya. Hari sa mga santos na tanan. Igampo mo siya. Hari nga gitanampon nga walay bulim sa salang panulundon. Igampo mo siya. Hari sa mga sagrado suyamat nga rosaryo. Igampo mo siya. Hari sa kalino. Igampo mo siya. Kordero sa Diyos nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan. Pasayluas. Pasayluas. Sila siya. Kordero sa Diyos nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan. Dungga siya Ginoo. Dunggo siya Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Kaluiis. Kaluiis sila. Pasakop kami sa imong panabang santos nga na sa Diyos. Dili mahiyaan ang among mga paghangit kanimo. Kaya sa among mga kinahanglan wason mo kami Ginoo sa tanan namong mga katalagman. O birhen sa gihapon nga may gugmaon o bulahan, igampo mo kami santos nginahan sa Dios. Para na kami tapas na siya ni sa Kristo. Orimos, nagkakadyan kami kanino Ginoo sa mga kalag sa purgatorio, labi na sa kalag ni Clementina. Aron kung patay na siya sa kalibutan tungod sa imong kaluoy nga walay katapusan. Pasayloon mo ang mga sala nga iyang nabuhat o mabuhi unta siya uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Rikis, temp in pasi. Amen. Sa kamanamo, sa maghimaya ka Maria, sa karikimisernon, pinungod ka sa kalag ni Clementina. Nga padagatong mo siya Ginoo liha sa imong gingarian, anong magpuyo sa kanimo hangtod sa kangturan. Amen. Amahan namo na ka sa langit, pagdaygo namo ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot ini sa yuta, mayingon sa langit. Kung nga mas katag-adlaw, yata ka naman karong adlaw. Salo kami sa mga sala. Salo kami sa sala ka naman. Dili mo kami tugyan sa panulay. Nanawa sa kami sa kadutan. Maghimaya ka Maria, kulusog na siyang inyong Diyos na kayo. Wala ni ka sa babae nga tanan wala ng bunga sa tiyan niya. Santa Maria, nakasadya sa mga kanama. Igampo kami makasasala. Ricky Meteor na rin sa mga blocks particularly siya tiritis kanin pasi. Inatuntan Diyos ng panabang sa kanunay may bininta ka na tungkol sa kaloy sa Diyos mo kahulay sa kalinang mga kalagnatanan sa purgatorio. Labi na sa kalag ni Clementina, ngayon manusab sa kalag ni Desiderio, sa kalag ni Felipe, sa kalag ni Desideria, sa kalag ni Felix, sa kalag ni Noemisio. Ug sa tanang mga kalag sa among mga minatay, pasayloa sila Ginoo sa mga salang ilang nabuhat, labi na sa kalag ni Clementina. Tada silang tanan nga to sa langit aron magpuyo ban kanimo ilabi na kadtong wala na naghandom kanimo. Ave Maria Purísima. Siyempre Ricardo Concebida. Ginoo. Sorry. Okay, sakay naman. Asan ka? Tay, madung hapon. Hanay. Ay, hapon ay. Tay. Wala. Ano? Manding, Felix. Magandang hapon, Manding. Manding. Hapon. Magandang hapon lalo na. Along ilik-ilik. Princess. Wala ka din. Magandang hapon. Hindi hatag na. Suporta na mo. May hapon ay.
Ay, milibiyo. Ay, mayong hapon. Lula. Nilib ko di ba? Salamat. Mayong hapon, oh. Jesus name. Abang buka na wa man. Kita manggawa ah. Si Chungki og si ko na. Nalo, Jo. Wa, dere ato bang sa pilit og kaman din. No. Sayang no, wata kadag bungay lo. Hinlo, Isarang hinon. panggira. Di ay way bunga jay. O, intawon sila makuan ni Dari. Kandila, no? Ata kada kandila. Parang mapod. Oo, mapawang di ay, no? Sabi naman kay sila mang tanan. Wa na yung mga ngani, Lari. Wa na maklaro ngani, along ilik-ilik. Wa na maklaro ngani, along feeling. Ano kayo? Hmm? Na ba? Asa mas parilo? Kaya rin lang. Lo. Hindi ko palibot ako. May nga ba ito ka? Diyo na na. Sabi naman na. Kauban pa sila na. Nato, kauban to nato ba? May nung mangani kong tatay ni nanay nga mo do ako dito mahayag ning. Yes, pina ning. Pagdingag diha ning. Malipay ka dyan Palit sila. dog salmon. Na atang mga anak mo abot. Sumukis gamay pa. Long, muki. Isuot rin rosaryohan long. Kay Konranis Panuay. Isa nga pang taurag rosaryohan ang mga bata. Nanay. Yan yan. Sa tadang ibugiho, gihingo na. Hindi ko malibot. Kanang hindi ka hapon. Tuntukan ka doon sa lugar. Bing. Red. Sa mas parilo. Tatay daray bili hari. Mararap pa daray. Foto yung nagniluwag. Yung pang-awatag yung mga apo. Hindi mo ko kalimot sa una. Kana na yung mga pamitulong. Kada ba? Kana magkaagmanang ka mga lisuhan ba? Ang litso dyan sa tatay na ito. Ngantos. Iyang isuro iyan na. Iyang ipang tanong. Kaning mga kana ni Day, ang ipang tanong. Para ba dyan yung tanan ng mga anak ko, ng mga apo, mga kaliwatan. Ano nila? Ang pirmi ng manong. Mula. Ito, manday ko ang manong daan to. Diyan, patutay kahoy. Dungaran. Pag 2003. 2003, baka totoo siya? Matay daw? Na, 2002. Oo, 2003 di ah. Pebrero 2. Pebrero 2. 2003. Si tatay mo 2002. Gakuan na dahil sila na. Sunod. Sunod ra. Hirap ito ang ligas. May 1 ang birthday man no. 2003. Di ba ito eh, kagilang gap, September 9. Kana, si May tatay. Hindi na maklaro ang Kaya ngayon. na natauhan. Oh, taon ko. Dara. February 14. Ah, February 14. Hindi na maklaro na ang nga din sa ughan na bang nai. Oh, Kanang na panahon bitaw nga mag-uwan na na. I-appeal na si Jo. oh, ya. Hindo pa ka naman. November 14. Oh. Kuya mo ba? Mura og ano? Tok majib no? Sa tawhan ni Lola. Sa to pa. Si Lola de love ni Lolo Didong niya si Lola pod love niya si Lolo Didong. Di ba? November 14. February 14.
Kasi nanay, di po makaliptan kay birthday Mama Mary pagka-unso. Oh. Gapon. Oh. Aram man ka mama buwan Diyos nun. Nagdamgo si Marilo nga si Lulati nagsulubog puti nga sinina niya. Gibayaw siya dito sa bawo ka sa to napita basta kay ang istorya Marilo nakakita ko no siya namo. Si nanay man Ba, to. nakuha po ko jeep kay siyempre kini si Lulati ning mao gani apuhan nato nga nakapahilo na po namo ni Marilo nga asin pamilya gid may kanang Di, si Lulati sila- ning may nag Dito si tabang mga jeep ngayon na nga yung mga ing anak. makasalmi ni Marilo na sa Alicia. Tinim. Akibo man tas nanay skoon. Hindi nang tumuangay na mag-ipon-ipon. Salamat Buhi ka. pala mas lalay. Bakit ito na? Pagko, Namuabot. di ko mawaw. Lima, isang bata. Di ko mawaw. Natinig eh. Bisa dong. Nakasana may Marilo. Atau bisa tinugdan. Doon may Marilo natinig ito. Si Marilo may yun. Din. Si Lula. Magdato siyang tabako o kanang buwan. Tinobi ito ate. Pero, kabiliban may si Lula tinig kay wala dyan siya magpa-atiman sa ihang kuan. Kanang mga apo. Sa katong panahon nga nagkuhan siya, kanang nagluya siya. Ako mismo kita man dyan ko nagkabalo mo ko sa sitwasyon ng latinig. Kanang ikan dito sa nakumbay. Pagdaan na sila latinig sa iyang bag. Kaya mato dito sa amang ipa yung Marilo itong bay ni nalulita ba? Bingo na sila latinig. Atong Marilo dahil aray lang na sa ko dahil kanag dahil awa ko kabalo ko sa iyo bro. Yung ginawat kay Pero mas Lula ko. Bro sa pagkamatay ni Lula Tinig si Marilo og ako o ko kakuan nga asa ba? Kumbilangan. Nga to mahimo nga pasalamat mo ta. Hindi ka din nato sila hikaliptan. Sila tanan. Mitas buhi pa ta. Hindi ka sa panahon nga birthday nila. Ato sila do. Muna giingan nga kita lumalaba na taaning kalibutan na. Kita tanan. Ako Nauna naman sila nato. kamura. Amin sa tugara na po ito na Ano ko pag nagtao, kinsa pa yan, kita, pamilya naman ba? Nandiyan mo ito na ta kay hapon. Sige ate, salamat kayo, Lola Tinig, sa imong tabang dugo, ay dong. Salamat kayo, Lo. Ay, pasensya na mo ka adyo panag sa rin taon may makangari. Salamat kayo. Ano? Thank you guys sa tanan. Along ilik-ilik. Si along pilik. Oh, man is pilik inog ilik-ilik. Ilik-ilik. Ay, adto na me. Ito namin yung dulo, manding. Manding araraban ka sweet, oh. Manding. Kana talang. Tilik. So, na? Nasa bus? Ay, si Manding mo ni. Si Manding lagi. Manding. Asa lang ko na ang tanahan. Go, Pilik. Go. Dito ka na kukunti sa go. Felix. Padayon. Pahuay na lang sa ibuhagi. Sibutang karon. Iya po ka na ko nga. Hinawat na ka sa maayong kamot ron. Kabi, naglawig pabigaw. Hindi ka baluog kung sa'y among nangatan. Hindi sa kalimutan nga mong ipayam. Gaw. Sus. Gaw. Kung abriya pa ni mo ako kasi makita. Usa ka tinuon. Sa una. Pasalamat ko ni mo gaw kay ikaw. Ikaw ay una yun. Nagtudlo na ko sa ang tao. Gumikan sa imong binuwatan sa imong kiniya. Pakita na ko. Imong ipakita na ko. Salamat. Ikaw sa imong kaayo.
Ibo gihatag nako. Ato na nilong kay akabutan na po niguan long. Salamat kaya ko. You're always in our prayers. Kini kay kinabuhi na to ate. Dili na to matagan. Dito. Dapat ba? Ang ganyan ta aptingan din. Gibe boy. Pura kay jud nga. Ibusun lagi nga sa mo nga. Ang tanan nga kamingo sa akong pamilya tos Mindanao. Ari na ko gi kuan sa atong pamilya kay wa mo ko lain gi sandigan. Kamo ra man jud. Ayun, lagi ning live. Ang tawon. Kasi nantulong ka naka-express ka. Yo bitaw te. Sa inganer ako bro. Sul sa akong kasing-kasing. Tinuod gina ang istorya no. Paano man Kasi kung ni ka di para na bang minteryo nga kuno na ay langsat bot no? Kanihinlo. Hindi pa ingon na malubat. Jim. Ha? Lubat Mana na to? ang ate. Balik yung ako sa Gilaran. Ako na mas kapit ako. Mamagato yung number. Moro to. Kung yata gini. Sabi. Ikuha lang. Kanang mukar ka pa. Punta ko lagi ko na. Ulang basta ka nindot na po do. Lo? Kuha no? Wala yung number ni ate. Lo. Si pag number ni GPP. Kami maray punta. 0948. Dili akan GP ba nga number kay tawagan mo pag GP og magpa-dako og kuhan. Di may number nito. Ana ang ano. Sige, ataro ko mga ni Monte ha. Oh. Balo to. Ulit na mi guys. Thank you so much. Bye-bye. Don't stress your mind, we coming home tonight.